Espiritu, kung sino ka man na espiritu ang ara sa lawas ni Parimiloy, magwa ka. Gusto ko siyang 1,000. Hala, tumagkulang ko na yung kabati nga ang espiritu, kapangayo kwarta. Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel, Blind Drama. Kagsang 106.9 ASFM. kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Salamat kid pre Duming. Kay kinpahula mo ako. Madamo gid nga salamat pre. Di ka magpasalamat kay Islan mo man na pre Albedo. Oo man. Pero ari pagigalit pre ho. May pamangkot ko tani sa imo pre. Ay, ano pagida? Papatudlo ko tani sa imo Tagalog pre. Ha? Oo pre. Way pukudang kagi Manila mo tiba si mamangkot sila sa akon. Anong isabat ko pre Duming? Ay, sige. Pag doon ka gano'n isang barko sa pier, kung may makita ka nga mga tao nga nagatipon, kadto ka sa ila. At kung mamangkot sila, ang isabat mo, ako lang nag-iisa, sir. Amo na. Tagalog na. Ay, tiyano pag dumdum mo, subado? Oh. Ate, sige. Ako lang nag-iisa, sir. Tapos, ano pa? Ano pa, pre Duming? Sapagkat wala akong pera. Sapagkat wala akong pera. Ano pa, pre? Yan ang mabuti. Yan ang mabuti. Ate, sige. Sige, pre Duming. Madamo kay nga salamat, pre. Praktison ko na samtang nagalakat ang barko. Ako lang nag-iisa. Sapagkat wala akong pera. Kag, yan ang mabuti. Amo lang na. Amo lang na, pre Albedo. Ate, sige, pre Duming. Salamat, Gid. Amo na ako, pre. Baw, kanami ka ni magsakay sa barko. Nagaumpa-umpagi kay lagko ang balod. Amo ni gali kanami kung magsakay sa barko. Kuhiton ko ang katupad ko. Amigo, malapit na lang bala kita? Ay, huo, amigo. Malapit na lang kita arao kita o nagani ang biro. Ara to ang higado. Ay, salamat. Makatapak na gid man ako sa ginatawag nila nga Manila. Yehey! Oh. Noy, maano ka? Siyempre manang Sky, karinderya na de, makaon eh. Kapiluso po si mga bata ka. Oh, ano orderon mo? Juan, tagpila ang serve sang linaga. Tagsisinta. Grabe ka, mahal-mahal ba? Siyempre, Noy, mahal na natin, mahal ng gasolina. Hala, kuna mo ang inyong linaga, may gasolina. Ay bo, kasalawayon gid si mga bata ka. Joke lang naman ang Sky. Pero tagpila gani tong serve? 60? Oo, suliton ko pa. Ha? Pilang baklon mo? Bali, ito nga lang Pilang to nga sa serve nga linaga? 40? Ha? Ay ala, ang serve dag 60, ang tunga tag 40? Oo Ngahaw? Wala, hambal ni ma'am. 30 plus 30, 60. Nga ang tunga sang 60, 40 na. Hala, isugid na kabala kay Chay Kunay. Nga ano,
na nagkuha sa sang cashier, hindi ka malo magsuma. Ang tunga sang 60, 40. Salawayon kay mga bata ka. Ay, pagbakal ko mabakal ka. Ate, oo. Wala naman kumahimo. Dinsugo lang man ko. Sige. Ari, tunga sa serve. 40 na manang Sky? Oo. Sige Tawagan ko anay bala si nanay. Sige. Tawagin siya. Nay? Oo, nay. Ari na ko di sa karinderya. Ang tunga siyang linaga, nay. Tag 50. Uy, 40 lang. Ay, diskarte ko niya. Sa barko. Halina kayo. Ay, halina kayo. Halina kayo. Halina kayo. Halina kayo. Masunod ako sa mga tao ngayon eh. Masunod ako panahon. Halina kayo. Nakapanaog na ako sa barko. Salamat, nakalapak kin man ako sa ginatawag nga Manila. Pa, saunan, may nagatumpok ng mga tao. Siling ni Preduming, kung may nagatipon ko ng mga tao, mapalapit ako. Kay basi silang makatudlo sa akon kung din ako makaobra. Mapalapit ako. Yeah. Ari na. Managaliot ako. Ipang-iklod ko na sila. Pahigat. Nandiyan mo sila sa pahigat kaya pinatulog ko. Hoy, nandiyan ang mga pulis. Nandiyan ang mga pulis. Halina kayo. Alis na tayo. Baka kita pang mapabintangan sa pagpatay ng taong ito. Halina kayo. Ay, halina kayo. Halina kayo. Halina kayo. Hoy! Naglalakat ang mga tao. Yung bayaan ko nila. Sir. Sir? Sinong pumatay sa taong ito? Ako lang mag-isa, sir. Ikaw lang mag-isa? Bakit mo pinatay ang taong ito? Sapagkat wala akong pera, sir. Sige. Dalhin ka namin sa presinto para makulong. Iyan ang mabuti. Oy, mas kubado? Ano di ang ginaduhungan mo yung skilid sang dalan man? Ay, nag-aisip ko di. Anong ginaisip mo? Ginaisip kong salakyan nga maglabay. Ay te, amugid man na kay ti wala ka ubrahon mong. Ate, oo Mayo tani kon may ubra nga ginhatag sa aton kay ti. Maka-ubra kita. Ay, mas kubado. Hambal gani nila. Kung pisan ka lang kuno, ay may kwarta ka gid. Ay, bisan ano kaya katisan kung wala ka ubra? Way kagidya kwarta. Oo. Kundi obra ka? Di, ano man abing ubra kon ko makakwarta? Kwan, negosyo ka. Gusto no? Manegosyo ko? Anong mayo nga negosyo man? Ang negosyo bala nga wala kagid kompetensya? Ano? Libod-lugod Ay, naano man naman? Wala man na pihong gina-advise mo sa akon marites man? Ay, kwan man Do pariyo man bala sa ngaton nga mga politiko? Kay nga ay nagid sila yung plano para sa aton nga banwa. Nga agaw? Kita mo nang nagakatabo sa Senado, sa Kongreso? Oo no? Imbis nga ang istoryahan ng kamalahalon sang Balaklon, kag ang problema naton diri sa Pilipinas, ang ginaistoryahan taya kung paano dakpon si Senador Bato. Oo no? Ay, pero ang flood control, nalipatan na. Kag ang mga isyo sa palibot dugi na pawalaan na lang. Ay, ang pagmahal sang Balaklon. Nagbarato na ganing gasolina, bro. Oo, nagbarato ang gasolina, pero ang Balaklon, way man yan ang panaog. Mayo lang gani, kay way nagsaka ang plite.
Ha? Ngaman maritesaw? Kay kung nagsaka ang plite, pagpanaog sang gasolina kag krudo, ang plite amo man nagyapon. Oo, no? Kote, amugid manaya. Ay, ang mayo pa mas kubado. Ano? Pahulma ko to anay bugas, basi may ato kamo to ni Rose. Pa, gipriso nila ako dito sa sulod sa selda. Pagwahan ninyo ako, dire. Mga animal ka mo, mga pulis ka mo. Pagwahan niyo ko, de. Kung ano, sana ko man, nga gipriso ko din nila. Ah, nagbukas ang pertahan. Yo, yan ang pagkain mo. Kumain ka na. Baka nagugutom ka lang. Ma, hindi. Kanami sa mga pagkaon na ginatag nila. Makaw ko, kaya daw nagutom ko. Kuha ko. Kanami. Kanami sa pagkaon na yun. Bakal ko rin kahon. Namin palang tikli sa Manila. Mayo pa, diri na lang ko. Kay libre pa pagkaon. Hindi pa ko mag-obra. Ginadulungan lang ko. Diri na lang ko. Nabusogid ko ba? Kanami gali diri sa sulod sa presuhan. Kay ginadulungan ka lang sa pagkaon. May nagapakato diri. Buksan niya ang selda. Excuse me, mister. Sinong pangalan mo? Ako si Albino. Mr. Albino, lumabas ka na sa kulungan. Ma, anong lumabas? Hindi ko kaintindi. Anong lumabas? Guwa ka na sa presuhan ngayon eh. Ilunggo ka palang gali, mga Tagalog ka pa. Abi ko kaintindi ka sa Tagalog, hindi gali. Hindi eh. Walang mga taga-barangay na isaga ko. Ay, kuna mo, guwa ka na din sa presuhan. Nga pagwaon niyo ko diya kay hindi ko gusto magwa. Eh, napamatod ang white ka sang sala. Amo na nga pagwaon ka na din nila papuleon. Ano? Ay, hindi ko yan magpuli. Hindi ko yan magwa de. Kaya ginadumano ka kasingkitan nga pagwaon ka, pero di ka na magwa. Na kauyon ako de. Why ko obra? Inadulungan lang ko pagkaon. Nami de. Hindi ko din magalin. Hindi pwede. Kaya may sulod nga presohon. Diri ibutang sa imo ginahamtangan. Magwa ka na di, kaya may mabulos sa imo. Ha? Ahay. Tani din lang ko. Kaya bisan why ko obra, ginadulungan lang ko pagkaon. Piling senyorito ako. Kanami sa imo eh. Dali na. Guwa ka na. Sige. Magwa na lang ko gani. Animal ng mga pulis. Prison tapos pagwaon. Ano na yan kay istorya man? Hindi, Luloy niyo, natawa. Ay, hala, mas kubado. Si Parimiloy, anong natabo siya iya? Nakitaan ko naman siya nga nagkakurog-kurog niyo. Si Basyang din. Ampot, kasi may bakal. Hala, anong natabo kay Parimiloy man? Parimiloy, anong natabo siya ibo Parimiloy? Uy, nga nagasurip-surip gid ang mata mo. Hala, inposes si Lolo Miloy. Tuod? Oo, inposes siya. Kalain siyang tsura yaw. Lain naman na siya nga daan tsura. Espiritu, kung sino ka man ni Espiritu ang ara sa lawas ni Parimiloy, magwa ka. Gusto ko siyang 1,000. Wala, kapag-ulang ko na yung kabati nga ang Espiritu, kapangayo kwarta haw. Halad na haw? Ambot! Ano mong 1,000 malain ni Espiritu? Inakalako kami. Hindi. Pati ang malaing espiritu na nasunod kay Parimiloy, katugan man kwarta. Hala! Luloy yun! Hatagin na lang na! Ate, sige. Ari sa bulsa ko. Hindi, dumawal siya ko. Malaing espiritu.
magwa ka. Aring isa kalibo. Ariyo. Ara, doon nagkuhan si Premiloy, nagpalakpalak. Premiloy, okay ka na? Premiloy, ay isa ko kalibo, ibalik. Mga ka-NYGC, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sa kalingawan. Magpamatik na. Magsadya ka. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Mga abyan, kabinalangga sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, di pugid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamati